Mayong hapon ug salamat sa pagsunod Cebu ug kinatibuk-ang Central Visayas. Maupay na kulob sa inyong tanan diha sa Eastern Visayas. Ug mayong hapon usab sa atong mga kapusong bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Nagpanaon gihapon ang distribution sa mga Pantawid Pasada cards alang sa mga jeepney pasaruan dinhi sa Central Visayas. Sa ikaduhang adlaw gidawat gihapon sa mga jeepney operators ang tag 5,000 pesos nga subsidy nga magamit pampatubil sa gasolina. Apan ang LTFRB 7 ni pasabot nga nung wa maapil niini ang ubang pampasaherong sakyanan. Atong sayran sa report ni Nico Sereno. Gipadayon karong adlaw ang pag-apod-apod sa mga Pantawid Pasada cards alang sa mga jeepney operators. Sa usa ka bangko sa Pidel Rosario, nakamuntar ang lamesa aron adto mo process ang mga operators. Si LTFRB Regional Director Eduardo Montealto ang nangunay sa pag-asikaso sa booth alang sa distribution. Apan matod niya, di pa kaayo daghan ang nakaklaim ug moabot sa 50 gikan kagahapon hangtod karon. 12,000 ka mga jeepney pasaheroan ang makadawat sa tag 5,000 pesos nga balor sa fuel subsidy. Gamay-gamay pa siguro sa doon naman good atong scheme diri ay alphabetical. So A and B lang for this week. Doon naman tayo website sa LTFRB among gi-post didto nga kinila nga alphabet nga moanhi. Tulo ka mga major players sa mga gas stations ang mamahimong kapatubilan sa mga mo-avail sa fuel subsidy. Balido ang 5,000 pesos sud ning tuiga. Sinoy Hostino usa sa mi-claim kaganiha alang sa tulo niya ka jeepney units. Malipayon siya sa tabang sa gobyerno kanila. Sobra na kayo katas. Mao nga ang gobyerno nato naghatag og programa sa Pantawid Pasada. Para sobra dakong pasalamat nato. Pasabot hinuon ni Montealto, wala pa'y plano ang gobyerno alang sa ubang pampublikong sakyanan. Ang subsidy gihatag nunot sa pagtaas sa presyo sa gasolina, epekto sa train law. Naagin nakabutang dito nga POJ lang, mao man punay pinakadaghan. Kung makita nimo ng mga basis mo dagko kapitalista po na. So medyo gi-equate lang nila siguro ang kuan mo sa study. Kining mga POJ mo pinakagamay na to nga transport sector, gamay income. Nico Sereno, Balitang Bisdak.